Unsa yung mga practical nga ginabuhat para makasave mo og kwarta? Mo na atong hisgutan karon. Hello world, naata karon diri sa Shean Fritted Spark. Daghan diri nag-agi-agi, nag-she mao every now and then mo take a break ta kay abi nilag sila gina videohan. Need pa na ko explain sa ilaha na dili nakatubang sa ilaha akong cellphone kung dili sa ako. Padayon ta sa tuang topic, unsay mga gagmayng practical na ginabuhat nako sa matag adlaw para makasave kog kwarta. Friday pa lang daan ako nang ginaplano kung unsa ako ang kaunon for the whole week sa umalabot na semana. Mao nakaplat na siya daan, nakasuwat unsa akong kaunon gikan Sunday hangtod sa Saturday. Tapos moadto sad ko sa grocery store na lista daan. Yeah. Ikaduha na nga tip na dapat kung maadto mo mag store dapat nakasuwat na daan nakalista unsay mga palitunon. Kay kung dili na to ilista unsa tong palitunon, ang tendency mo tuyok-tuyok ta dito sa grocery ug manguha ta sa mga dili nato kanihanglanon. Mao dili ta imbis maka-save ta, di ta ka-save kay ang mga wants nato mao tong makuha dito, di ba? So, number 1, first tip kay planuhon daan unsay kaunon sa malawat na semana. Ikaduha kay ang grocery, before ka mo to grocery store imong ilista daan unsay imong paliton para dili naka magsigig tuyok-tuyok. Dili kay dito na actual ka maghunahon sa hunahuna unsa imong needed, di ba? Last January, ang ako ang source of protein kay fish and plant source na protein. Karong February kay plant-based protein plus eggs. Pero dili ang nakadaghan. Upat raman kasi mana sa February. So, sa usa kasi mana, ikatulor ako makaon og itlog. Ang uban plant-based. Akong source of protein, dili lang permi fish. Actually, dili ang meat nako diri kay maihap ra sa isa ka tuig. Kasagaran nako no kay mga na protein source kay plant-based. Na ako'y couscous diri, tapos akong gingon ganinang ako ang breakfast kay oatmeal na siya protein. Unya mukaon kog bulgur, mukaon kog lentils, mukaon kog munggos. Mo na sila ako ang source of protein. Nya usahay mo palit kog beans. Tapos ang mga gulay kasagaran asa na sila protein, like broccoli na siya protein, spinach na anay protein. Basta mga green vegetables, kung inyo nang i-check, dili lang na mga nutrients na unsa-unsa inyong makuha, nasa na sila protein. And yes, mukaon sad kog mga ingani waffles, pero kuan in a healthy way. Hindi lang siya basta-basta waffles with for example carrots, waffles with banana, ana ko ang style. Ako'y magluto. Isa ka practical tip, kamoy luto instead na mupalit mo something para snacks or baon or dinner, gusto mo ka og lami. Akong practical tips sa inyo ay mupalit mo ingredients and kamoy luto. Unsay akong mga ginakaon almost every day, dili local food diri akong ginakaon actually. Akong ginakaon Filipino food gihapon kay ngano ang rice pwede na nimo ma-save. Dili ka nahanglan every week mang-grocery kag rice. Unya di kay kung magpalit kag bread, days lang madaot na baya na. So instead of bread or potato or unsa din rice jud ko everyday rice. Twice a day rice ako, then oatmeal ini kabuntag. Ano siya akong usual na ginakaon. And say practical na pamaagi na ako kay hilig kog ginger. As in daghan kay kog ginger oh. Akong siyang i-freeze. Gi-freeze na ko ang mga ginger. Unya gikuan ako into portion.
O utano na ako diri malunggay, na ako'y galay ug malunggay pagikan pa na sa Pilipinas ug uban pa. Naka frozen sila mga fish na naka-frozen. Nasa gani ko'y buwad. In fairness, na ko'y buwad nasa freezer. Akong gi-freeze. Ang about sa sudan, nakakuan na siya daan, naka-divide into portion. Eh kung maka-divide gani into portion ang sudano na to for the whole week, dili man ta magpalabig kaon, di ba? So maka-save ta. Kana masagod ang sakto lang na portion atong kaunon. Maayos na sa tong lawas. Di man maayo ng palabi tag kaon, di ba? So maayo na naka-portion daan unsay kaunon, unsay ibawon, naka-portion siya daan. And na-mention nako ang magbaon. Yes. Magbaon ko para maka-save. Actually, dili ko maulaw diri na magbaon kaya ako mga kauban, mga local people diri magbaon sad sila. Siguro mga 95% sa amo magbaon. So dili ko maulaw magbaon, magdag pack lunch dito sa trabahoan. Ang medyo kakaiba lang sa ako kay ako rice ako ang baon ng ilang magdala sila bread. So mao na kaibahan namo, pero in terms of budgeting sa kaon, more or less mao na sa akong ways po dere. Practical tip aron makatipid. Inimuli ko Pilipinas. Yes, nagmuli ko Pilipinas, magbitbit kong buwad. Dili man manimaho sa maleta oy. Basta imong tarungon og putos. And dili lang mga buwad, mga tabliya, ug uban pang mga dry goods sa witbit ko ana, like udong, miswa, pansitunon, magbitbit ko ana daan kay kanang mga udong, miswa wala na sila dere. Na sila other types of kuan dere kanang noodles for para pansitunon o para spaghetti palit sa ko ana dere. Pero dere na sa Norway. Magputang sad ko ana sa akong pantry kay in case dili ko ganahan mo gawas na ako ay available na pwede maluto. Unsa pay akong hoarding. Mag-hoarding man kog dry goods. Kanang mga i-sale. Mag-sale na sila ganang like sauce or kanang mga nakapack na mga pagkaon. Tanaw na ko ang mga expiration date. Kung dili gani siya dugay pang expiration mo palit ko ana. Ana sa ref, fridge pa kung sa to sa Cebu ref may tawag. Kuan na ako ana din na sa sulod sa ako fridge. Tapos sa pantry mo to mga dry goods, mga nakoy mga lahi-lahi na dito gina-hoard. Na-mention ako ganina na kusog kay hoarding of food, di ba? Dili lang food diri sa Norway gikan, pati food gikan sa Pilipinas. Kini mga corned beef kay di ba ni bakasyon ko Pilipinas last December. Ako ning bit-bit. Tapos na ako'y Excalibur. 5 koan siya. Nga na 5 ka handa na. Akong ginagamit ni siya pag dry o mga fruits. Maski fish, nag-dry ko direct fish. Tanawa ra gud ni kini siyang banana kay gikan ni sa Pilipinas gi-dry. Nya kaning apple kay last summer time nag-picnic apple dito sa akong amiga. Daghan ni siya actually, gipangkaon na akong uban lami siya. Para sa ko practical na kung daghan na gani kayo niya di ka kahurot sa food, especially fruits, na imo na lang siyang i-dry. Kay kung kana sa kagusto mo kaon, pwede. Ang kaning saging kay wa man jud ni kaning klase sa saging mo di wa man ni baligya dere. So ako siyang gi-dry. Nya pwede na ako siya kaunon as chips. Pwede sa siya ibutang sa binignit, 'di ba? Kuan kaayo practical. So wala ako nagmahay na lipalit kog Excalibur. Medyo mahal siya pero sulit ra. Ang kadalaging processed food kaya dili kayo good for the health mao. Nagsara jud ko kaon ana kanang mga corned beef ingana. So medyo matipid-tipid na ko siya.
wala ba ako garden nakatamnan. Akong ginabuhat kay magpalit kog mga pots. Dito na ako gipang tanom. Napalit kog pots, yuta. Ug ubang pang kanihanglan para sa gardening na nakapots. Diha na ako ginabutang kay apartment ra ba akong gipuy-an. So para sa ko dili excuse. Uban mo na sila ay wala ko'y tanom kay wala ko'y space. And, dili siya practical na rason para sa ako kay maski na ako sa taas na part sa building nagpuyo. Nakoy tanom, nakoy ka ng mga bell pepper, nakoy eggplant, o daghan lahi-lahi na utanon. Akong ginatanom as long as mabuhi siya na napotted.